atong tubagon og hatagan nato sa maayong pagtagad ang pangutana nga gipadangat dinhi sa atoa kung unsay tambal sa tonsil. Tonsil ha. Okay, dili ni si kuyaw ang ato pagahimuon. Ayuha og paminaw, lantawa og tarong. Kani oh. Kani. Sibuyas nga dahonan. Inaani kadaghan oh. Ani. Pwede ni siya. Ang pamaagi ha nga pagtambal sa tonsil, dukdoko nato ni siya. Pinuhon ginato, magdanlog man ni siya. Dayon pino na kayo, imo na siyang initon sa kalaha. Initon nimo sa kalaha ha. Ayaw gyud sunuga, initon lang. Dayon mintras nga init pa, pusto nimo ni siya sa limpyo nga tila. Og igo nga dili na makapaso, mao ihaklop nato dinhi oh. Dinhi. Atong ihaklop dinhi. Unya ra kuhaon og mabugnaw na. Dayon daghan pa kay mga benepisyo kabahin ni ining sibuyas dahonan. Aron nga inyong masayran, lantawa lang ninyo ang ato ang caption nining ibabaw sa ato ang video karon. Kay ibutang nako diha ang mga instruksyon pamaagi ug unsaon ato pag yung Tagalogon para nga masabtan sa mga my loves nato nga mga Tagalog.